Mga igsoon, natapos na ang duha ka libo ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mubanos niini ang usa ka libo ka tuig nga si Kristo mohari uban sa iyang mga katawhan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini nahimugso ang programa nga The Kingdom of God o ubos niini ang tulumanon nga consumatum est, natapos na ang tanan. Mga igsoon ingnon ko kamo nga consumatum est, kay natapos naman ang buluhaton sa Dios niining pagkatapos sa ikaduha ka libo ka tuig ni Kristo. Kay kiniman ang ikaunom ka libo gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa ikaunom ka libo ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat, og sa ikapito ka libo ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang ikaunom ka libo ka tuig, og ania na kita karon sa ikapito ka libo ka tuig nga niini ang Dios mopahulay usab. Tungod niini, gikinahanglan sa tao ang pagpangandam aron sa pagbag-o sa kaugalingon, aron dili na mahibalik ang nahitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios. Si Adan ni adtong panahona nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios, ug mao kini ang pagasudlan sa nakaandam na sa iyang kaugalingon. Mayong gabi, Luzon, Visayas ug Mindanao. Apan sa dili pa ako mopadayon sa unahan, among dakong pagyukbo sa among labaw nga magtutudlo ang among mahal nga supremo sa gingharian sa Dios nga mo'y nagpundar niini. Mahal na Hari Philemon o Riam Bonanza, og sa kinatibuk ang puwersa sa gingharian sa Dios gikan sa mga regional leaders nga naakaron sa sa karehiyon, sa atong mga provincial leaders, mga municipal leaders, o sa atong mga barangay leaders. Ingon man usab sa tanang member sa gingharian sa Dios. O sa atong mga kauban nga nahimong pangulo, mga pangulo sa mga pultahan sa gingharian sa Dios, sumala sa banay ni Jacob o Israel nga mibangon o gitukod ni mahal na Haring Philemon o Riam Bonanza dinhi sa Pilipinas, isip bagong Israel. Ug sa ngalan usab sa atong presidente sa gingharian sa Dios nga si mahal na Prinsipe Rocky Riam Bonanza, nga sa kanunay inabagan sa igsoon nga si Hari Adolfo Riam Bonanza, o sa pinatibok ang suporta sa royal family sa atong mga mahal na reyna, o sa tanan gayod nga nagahatag suporta aron kaning ato nga pagsibya kanunay nga magpadayon. Salamat kaayo kaninyong tanan. O kutob sa maabot ning maong sibya. Mga igsoon, wala man na karon ang ato ang regular nga angkorman nga si Hari Juanito, kay na-cancel man ang iyahang biyahe from Tubigon to Cebu. Mao nga kita lang karon ang kasamtangan nga mag-angkor o magusay sa mga pinago sa Dios dinhi sa kalibutan mahitungod sa gingharian sa Dios. Nga kining yung boss nga John si Haring Edgar Ligutong. Mayong gabi usab diha sa akong pinanggang inahan nga si Mama Reyna Perlita Ligutong. Bansa ko mga igsoon nga na diha karon sa San Fernando, Cebu. Sa tanan namong mga silingan nga kanunay usab nga naminaw niini. Og sa tanan gayod, Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sa maabot ni maong sibya atong programa. Mayong gabi. Sa miaging Domingo, atong gihisgutan ang mga butang, apil sa mga dagkong butang nga gidugang sa Dios. Naandam ng daan kini sa Dios para sa programa sa gingharian sa Dios.
Kay gisulat man nga apan maunahan ninyo pagpangita ang gingharian kanang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga kita kinahanglan mahimong hingpit nga pagkamatarong nga atong masunod, atong mabuhat ang mga kabubuton sa Dios. Ilabi na kining mga tulumanon sa Dios, ang iyahang mga kabalauran o iyang mga sugo. Aron nga ang tanang mga butang igadugang ra kanatong tanan gayon. Kay matud pa sa Hagio, no? 2:8 ang nagaingon ang salapi ako man ug ang bulawan ako usab nagaingon ang Dios sa mga panon. Mao nga kining proyekto nga deuterium nga gitawag og everlasting deposit of deuterium dinhi sa Pilipinas nga matag adlaw dunay madeposito nga 85 million barrels a day. Walay laing nasod nga gihatagan ni ana, kini lang ang atong nasod sa Pilipinas tungod kay mao man kini ang nasod nga gihatagan ni Kristo sa gingharian sa Dios. Unang kanunay gayud namong ipahinumdom kaninyo nga si Kristo mismo ang namulong niini matud pa niya, wala ba kamo makabasa sa kasulatan? Mo nang ipabasa ng kasulatan gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag aron atong mahibaluan ang tanan gayud nga mga sekreto sa kalibutan, mga tinago sa istorya sa gingharian sa Dios. Mo nang ipabasa nga ang balaang kasulatan ipabasa. Nasultihan ko kamo, namatod pa niya, wala ba kamo makabasa sa kasulatan nga ang bato sa nga magtutukod gisalikway siya to, wala tuohi sa mga tao, nagsangyaw sa gingharian sa Dios apan wala mo tuo kadtong mga Hudiyo, nahimong bato sa pamag-ang, no? Buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayud mo na ang kahibulungan ang mga buhat ni Kristo. Ang patay gibuhi, tanan nga mga milagro ilang nasaksihan apan nagduha-duha gihapon sila. Kung sa isulti ni Kristo, busa sultihan ko kamo katong mga Hudiyo nga wala mo dawat niya isip hari didto sa Jerusalem, yang gikuha ang gingharian sa Dios o gihatag sa usa ka nasod nga namunga sa mga bunga niini. Wala hinganli kung unsang nasura tungod kay nanang panahon nga nagsulti o namulong si Kristo niadto pamang panahon tuig 29 AD. Wala pay ngalan ang nasod sa Pilipinas. Pero bisan unsang mahimo ngalan anang nasura, dili pod mabakwi kanang propesya ng daan ni Isaias nga ang Dios sa Israel dito sa silanganan ipahimaya sa mga pulo sa dagat. Mao nga kanang nasod nga gihatagan ni Kristo sa gingharian sa Dios naa sa silanganan mga pulo sa dagat. Mao nga ang Pilipinas maoy nakadaog sumala sa mga kriteria nga gitagna ng daan pinaagi sa mga basahon nga atong mabasa sa balaan nga kasulatan. Bisan kaning deuterium mga igsuon nga dugang tagna kuna ni Isaias nga kadagaya sa dagat. So atong hisgutan kaning kahimtang sa Pilipinas sa pag-abot sa tukmang panahon. Nga human natukod ni Mahal na Hari ang gingharian sa Dios niadtong Hulyo 27, 1982 diha mismo sa balaang syudad sa Dapitan. Duna pay mga sukod sa katuigan nga pagaisipon ay ra ihatag ang tanang mga butang
una sa tanan kanang kadagaya sa dagat nga mao kanang deuterium deposit. 40 ka tuig pa gikan sa 1982. Kay kanang 40 ka tuig mao kana ang gigahin sa gimbuhaton sa espiritual, wala pay material. Mao nga ang material niini igahatag sa Dios kanatong tanan nga nagatuo sa gingharian sa Dios sugod pa sa 2022. Hapit na kay karong December naman kita, sunod tuig 2020. So 2 years to go na lang. At ato pa kaning atong pag-antos, no? Gamay na lang nga panahon. Dili nato gisapayan kaning atong mga paghago karon, kaning atong mga pag-antos kay balusan lang kita sa Dios. Ang atong mga kahago dili makawang basta para lang sa Dios. Unya ampingan po nato kining atong lawas nga mao ang templo sa Espiritu sa Dios. Kay kining wala na laing lawas, kini lang atong lawas karon ang nakatakda nga makig-uban ni Kristo sa iyang paghari sulod sa 1,000 ka tuig. Bisan ang gingharian sa Dios sumala sa tagna ni Daniel nga gingharian nga walay katapusan. Kapan nga naman nga gihatagan man o termino nga 1,000 ka tuig, sinugdanan kana sa katuigan nga walay katapusan. Tungod kay ang kinabuhi, kadtong kinabuhi nga sa wala pa makasala si Adan nga mabuhi unta ang tao matag 1,000 ka tuig, ingon nga matag adlaw kana sa atubangan sa Dios, gikuha human sa nakasala si Adan. Kay sa dihang nakasala na si Adan, wala na siya makaabot o 1,000 ka tuig nga panuigon. 930 ang iyahang pangidaron. Sa ato pa 70 na lang ka tuig ang kulang aron nga makup up, matarget ka ng 1,000 ka tuig. Mo nay nahimong opposite sa kahimtang sa tao nga ang edad, average lifespan sumala sa Salmo 90 versikulo 7 nga 70 anyos. Kung hatagan man o sa kapiskay moabot og 80 anyos pero mudangat gihapon ang tanan sa katapusan. Nganuman tungod kay wala pa mahuman kanang gitagal sa Dios nga 1,000 ka tuig human nga nakasala si Adan. Munang sa unang mga panahon, wala gyoy tao nga migabot sa kalibutan, nga miabot sa pangidaron nga 1,000 ka tuig. Kay bisan gani si Matusela, nag-edad man lang og 969, 969, wa gihapon makaabot og 1,000 ka tuig. Kay wala pa, sila makaabot anang panahon nga gitakda sa Dios nga tapuson una kanang 6,000 ka tuig nga maura usab nga pagkatapos sa 2,000 ka tuig ni Kristo. Sa ato pa kining atong panahon karon, no, kaning atong tuig nga 2019, asa man na magagikan? Gikan ba na sa panahon nga nakasala si Adan? Dili, tuig ka na ni Kristo. Mao nga kaning 2019, kung atong tan-awon ang mga sukod sa dagan sa mga panahon na anana sa ikaduhang simana sa Dios nga 7 usab ka milenyo. Kay si Kristo Hesus nahimugso sa tuig negatibo 4. Pero naa siya maander sa ika-4 ka milenyo. Matag milenyo 1,000 ka tuig. Kanang negative 4 mo ipasabot ana 4 na lang ka tuig ang kulang aron matapos ang negatibo nga 1,000 years sa millennium 4.
mao nga ang usa ka adlaw sa Dios, usa ka libo ka tuig man sa tao, mao nga kanang millennium 5 mao kana ang unang adlaw ni Kristo. Ang millennium 6 mao kana ang ikaduhang adlaw ni Kristo. Ang millennium 7 nga mao ning atong panahon karon mao kana ang ikatulo ka adlaw ni Kristo. Mo nang kita mga igsuon angay magpasalamat sa Dios. Mo nang gisinggit sa programa sa gingharian sa Dios nga konsumatum est tumala sa inyong nadungog sa antong intro. No? Kay kaning tagna ni Osias sa kapitulo 6 bersikulo 2 natuma na. No? Matud pa sa tapos ang duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon kita niya o kita magapuyo sa iyang atubangan. Nang ang usa ka adlaw sa Dios usbon ko usa man kalibo ka tuig sumala pa sa 2 Pedro 3:8 ang bot ipasabot aning tapos sa duha ka adlaw sa ato patapuson una ang duha ka libo ka tuig. Ay hara mahitabo ang pagpahiuli sa atong kinabuhi kadtong gisgutan kaganina nga kadtong kinabuhi nga ang tao mabuhi matag usa ka libo ka tuig. Munang nasulod na kita karon sa ikatulo ka adlaw sa Dios, ikapito ka milenyo nga ang sulod ani usa ka libo ka tuig nakuha ana og 19 ka tuig. Mo na gisulat ko diha sa Pinadayag 20 bersikulo 6 nga bulahan og balaan ang pag-ambit sa nauna nga pagkabanhaw. Sa ibabaw niini ang ikaduha nga kamatayon walay gahom, kundili sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug magahari sila uban kaniya sa usa ka libo ka tuig. Mao na ning ato nga panahon karon nga pagpahiuli sa kinabuhi. No, matag usa ka libo ka tuig kay kaning gingharian sa Dios walay katapusan. So wala po na magpasabot mga igsuon nga ang kinabuhi sa pagpahiuli tapos sa duha ka libo ka tuig limit lang po og usa ka libo ka tuig dili. Gihatag na sa Dios nga sukod aron atong makita nga nahibalik na diay kanato kanang kinabuhi nga kita mabuhi matag usa ka libo ka tuig. Human sa usa ka libo ka tuig, another na pod nga 1,000 years nga kita mabuhi uban ni Kristo, makig-uban sa gingharian nga walay katapusan. Munang sa Latin pa na per omnia secula seculorum, hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Ang tawag ana kinabuhing walay katapusan, forever lasting life. Pero ang pangutana karon mao nay gipangutana usab diha sa basahon sa Ecclesiastes. Bisan tuod nga mabuhi ang tao sa usa ka libo ka tuig apan dili siya makabaton sa kaayuhan nga gikan sa Dios, ay useless gihapon. No, manang atong paningkamutan gyud nga makaambit kita sa mga kaayuhan nga giandam ng daan sa Dios. Kani pahinumdum laman no sa tanan. No, sa gisulti sa Ecclesiastes 6 no, matud pa uubisan pa siya mabuhi sa usa ka libo ka tuig sa makaduha times to pagani. Bisan pa niana dili makapahimulos sa kaayuhan, dili ba ang tanan mo adto sa usa lamang kadapit. Mangandoy ang tao o
kamatayon kay kanang usa ka libo ka tuig puno man sa pag-antos, puno sa paghilak. Kay ang kaayuhan nga programa nga gihatag sa Dios o giandam sa Dios kanatong tanan, o plano man gini niya nga iyang gisulat, no, niya sa pinadayag 21:3 ngadto sa 4 matod pa, og nadungog ko ang usa ka dakong tingog gikan sa trono nga nagaingon, aniya karon ang tabernakulo, no, pulayanan sa Dios kanang tabernakulo. Ang tabernakulo sa Dios uban sa mga tao, og siya magapuyo uban kanila, og sila mahimong mga katawhan niya, og ang Dios gayod magauban kanila, og mahimo nga ilang Dios. Munay sumpay sa tagna ni Osias nga sa ikatulo ka adlaw kita magauban sa Dios. Naa naman kita karon sa ikatulo ka adlaw. Mo nang matud pa og unsa mahitabo aning mga panahona, og pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata, og wala nay kamatayon, og wala nay pagbalata, bisan paghilak, bisan kasakit, kay ang mga butang nauna umiagi na. Unya siya nga nagalingkod sa trono miingon, ania karon ginabag-o ko ang tanang mga butang, og siya miingon kanako, isulat mo kay kini nga mga pulong, mga matinumanon o mga matuod. Munay programa sa Dios mga igsoon, ining kahawlihan nga mga adlaw nga mao karon, nga adunay programa nga wala nay paghilak. Kay tagna po na ni Isaias, no, sa 61 city, kung wala nay paghilak, unsa may ipasabot ana, kung dili na mahilak ang tao, unsa may opposite, di ba kalipay, no? Atong sumpayan kana sa tagna ni Isaias, no, sa 61 city, matud pa, pulis sa inyong kaulawan kamo makabaton og pilo, og pulis sa pagkawalay dungog sila magakalipay sa ilang bahin. Busa sa ilang yuta sila makapanag-iya og pilo, ang kalipay nga walay katapusan anha kanila. So gisgutan ang kalipay nga walay katapusan anha kanila, pero wala detalye sa unsa mang paagi. Balik po ta sa sulti sa Dios, ug ang tanang mga butang igadugang ra kaninyo, dili ba ta malipay ani nga dugangan man. Kunya ka na pa pong idugang, dili siya limitado. Kay gidugang sa Dios o idugang sa pag-abot sa panahon sugod anang 2022 nga ika-40 ka tuig gikan sa 1982, kanang dugang nga walay katapusan. Kay mao kana ang mahimong instrumento sa Dios sa pagsuporta sa programa sa paghatag og kinabuhing walay katapusan, nga kanang tao nga magkinabuhi sulod sa usa ka libo ka tuig hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan, nga dili hago sama karon nga bug-at kaayo og mga trabaho. Wala biya magprogram sa Dios nga unta kaning tao mabuhi uban kaniya nga dili unta maghago apan nakasala man si Adan, munang nahimong magpuuma, tiller of the land. Bisan naguma sa yuta, gitunglo ko ng yuta kapil daghang mga bunglayon, kaya ang tuyo sa Dios sa mga bunglayon aron mas muhago pa ang tao bago siya makatanom. Mao nay ibalik sa Dios nga walaon na niya dayon kanang mga tunglo sa nahimong makadaot o naghatag og kadaot sa mga pananom, no, kanang mga piste. Kay apil na sa tunglo sa Dios kanang mga bunglayon, apil na sa tunglo sa Dios.
apan mabot ang panahon nga walaon ka na sa Dios, nindot na dayon ang abot sa atong uma. No? Dili na dayon hago kaning mga anak sa Dios. Kay nahisulod na kita, no? Sa kapahulayan sa Dios, matud pa sa Hebrehanon no 4:10 hangtod sa 11 nga dunay kapahulayan ang Dios. Mo nang manlimbasog kita nga makasulod sa maong kapahulayan. So, unsa man ang kapahulayan? Kanus ano man mo pahulay ang Dios? Mo nang naa sa atong introduction mga igsuon nga naa na kita sa ikapito ka milenyo nga mao ang ikapito ka adlaw sa Dios nga mopahulay na usab siya. No, kanang pagpahulay kay magmamando man lang, apil pod ang iyang mga anak. Baka pahulay pod sa mga paghago. No? Munay gihisgutan aning pagsulod sa maong kapahulayan. No, atong basahon kining Hebrehanon 4:10 hangtod sa 11. Matud pa. Kay siya nga nakasulod sa iyang kapahulayan, nakapahulay usab siya sa iyang kaugalingon gikan sa iyang mga buhat, sumala sa gihimo sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Busa maninguha kita sa pagsulod ni ana nga kapahulayan. Sa tuyo, aron walay bisan kinsa nga tao mahulog sa mausab nga pag-ingnan sa pagka masukihon. Sa lain nga bersyon, aron ang tao dili mamatay kay kinabuhing dayon pagpahiuli sa kinabuhi. Kanang pagpahiuli sa kinabuhi, ang pangutana niini, ang tanan ba makadawat? Tanan bang mga tao sa tibuok kalibutan ang makadawat niining pagpahiuli sa kinabuhi? Nga nahuman naman ang 2,000 ka tuig kay 2019 naman kita karon. Ang mga tao sa tibuok kalibutan, 7 billion ka mga tao. Ang mga tao sa Pilipinas, sa atong nasod, more or less, kapin, nasa 105 million ka mga tao. So, bisan din hilang sa Pilipinas. Ang tanan ba, kanabang tanang nagpuyo sa Pilipinas, nga 105 million, makabaton o makadawat aning pagpahiuli sa kinabuhi, giprogram ng pudaanin sa Dios, no? Sa Zacarias 13:8-9 ang uno diha nga sa tibuok yuta matag nasod 2/3 ang patyon sa Dios, 1/3 lang ang ibilin nya. Kanang 1/3 ikumpara nimo sa 2/3, gamay ra man gyud na. No? Sa 105 million, ang 2/3 ana 70 million. Ang 1/3, no? 35 million. O gamay ra. Munang kanang 35 million matud pa sa Lucas nga dutayng panon mo nay giandaman sa gingharian sa Dios, no? Sumala sa Lucas 12:52 nga dutayng panon giandaman sa gingharian sa Dios. Munang paningkamutan gayud nato mga igsoon nga ang matag usa ka nato mahiapil anang 1/3 nga kita makaapil, mahiapil anang gitawag og due-time panon nga ayaw kamo kahadlok due-time panon kay gikahimut-an sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Sa man ang klase nga gingharian? Gingharian sa Dios. Muna nga nato kayo natong pasalamat nga nakakatlag kita sa gingharian sa Dios. Pinaagi sa pagpahibalo muna sa tanan ni mahal na Haring Filemon Oriang Bonanza
nga dili na kanato sapayan nga moadto sa laing nasod aron pagpangita sa gingharian sa Dios. Kay ang gingharian sa Dios natukod na dinhi sa Pilipinas. Kay mao kini ang mahimong ikalima ka nasod sumala sa larawan nga nakita sa damgo ni Haring Nabucodonosor nga gihatagan ni Daniel og kahulugan. Katong larawan nga nabahid sa lima, ang kahulugan adto lima ka gingharian nga motindog sa kalibutan, dili unom lima. Nga kadtong ulo nga bulawan mao kadto si Nabucodonosor, gingharian sa Babylonia. Migahom sa kalibutan sulod sa 68 ka tuig, gikan sa tuig 606 BC ngadto sa tuig 538 BC. Humana natuman kadto kay matud pa ang kahulugan sa damgo matuod ug dili kaduha-duhaan. Ang ikaduha kanasod mao ang nasod sa Medo-Persia, no, sa panahon ni Ciro sa Persia o Dario sa Medes, nga migahom sa kalibutan ang gingharian sa Medo-Persia sulod sa 200 city katuig, gikan sa 538 BC ngadto sa 331 BC. Natuman, nahuman na. Consumatum est, human na. Munang ang ikatulo kagingharian nga nitindog sa kalibutan kadtong gingharian sa Grisya. No, katong nagrepresentar sa Tumbaga kay ang Medo-Persia sa lapi man, bulawan ang Babylonia. Ang Tumbaga mao katong gingharian sa Grisya nga migahom sa kalibutan sulod sa 163 katuig, gikan sa tuig 331 BC ngadto sa tuig 168 BC. Nahuman na. Natuman. Moto ikatulo. Ang ikaupat kagingharian nga mitindog sa kalibutan kadtong nagrepresentar sa mga bitiis nga puthaw. Mao kadto ang gingharian sa Roma. Kay duha man ang bitiis mo nang dunadayoy East ug West Empire. Maging harian sa Roma, East ug West Empire, imperyo sa Roma. Nga migahom, dugay kayo silang nagpupot sa tibuok kalibutan sulod sa 644 katuig, gikan sa tuig 168 BC ngadto sa tuig 476 AD. Diha na si Kristo. Nga gani ang Israel nahimong under sa Roma, mao to'y naabtan ni Ginoong Hesukristo. Walay hari dito sa Jerusalem nga dinihog si Ginoong Hesukristo unta ang mopatindog pag-usab sa trono ni David apan dili pa man panahon kay ang iyang sugo mauman ang pagpakamatay sa krus aron maputol kanang tunglo sa Dios nga gihatag sa tawo nga sa abog ka gikan sa abog ka mubalik. No? Munang gikan sa panahon ni Kristo kay siya man ang pagkabanhaw, siya ang dalan, siya ang kinabuhi, mao nga pagpahiuli sa kinabuhi gikan sa Millennium 4 nga nahimugso si Kristo sa negative 4, 2,000 pa katuig ang paaboton aron matuman kanang propesiya ni Osias nga tapos sa 2 ka adlaw nga 2,000 katuig nga tagal kanatong tao adunay pagpahiuli sa kinabuhi. Sa unsa mang paagi, munang duna po'y material program ani mga igsuon kanang tanang mga butang igadugang kaning Deuterium Project kung makasabot mo. Mo na siya'y kahimanan sa Dios aron nga ang tao mabuhi nga dili hago, walay stress, pagkahayahay. Di mulungtad jud ka og taas nga kinabuhi. Kun matud pa ni Isaias, kun kamo magmasinugta
butanon ang maayo sa yuta inyong pagakanon ug unsay maayo sa atong lawas atong pagakanon mula hutay gyud ta makabaton gyud ta makadawat gyud ta anang kinabuhing walay katapusan pero magsugod na siya og counting nga matag usa ka libo ka tuig no kanindot do na nay mag-birthday dayon no gikan karon do na nay mag-birthday 100 years daghan naman no 100 years ado na dayon mag-birthday nga iyang edad 200 years old uning ining ikapito ka milenyo mao na nay atong maobserbahan nga tag-as na dayon og kinabuhi ingon sa kaniadto dili katong kinabuhi nga limited kay si Adan 930 si Matusila 969 nga ang ihatag sa Dios kanang mabuhi ang tao matag usa ka libo ka tuig nga kinahanglan anang matag usa ka libo ka tuig ato pong madawat kanang kaayuhan sa Dios kay mo na atong ibasa sa Ecclesiastes ganina magunsa man kun ang tao mabuhi sa usa ka libo ka tuig o makaduha o 2,000 apan dili makadawat sa kaayuhan ang tanan mudangat lang gihapon pagpangandoy nga matapos na lang ilang kinabuhi kay nganuman labaw pa kang gi torture ana mabuhi ka usa ka libo ka tuig nya magantos pastilan murag labaw pa na sa life sentence. Mga igsoon kaning programa sa Deuterium dili ni siya programa og tao. Programa kani nga gikan sa Dios. Nga dugang sa gingharian sa Dios. Kay tanawan ninyo ang sukod manggod ani nga iyang hinahinay og hatag sugod pa ning 2022. Doon na po na isiparit nga sukod pinaagi po sa propesiya. Mao ka na dayon ang iilis, ipuli, aning hapit na nga mahubas kaning oil deposit. Gitawag ka nag fossil fuel. Nganong mahubas man gyud na. Kay gikan ka na sa mantika sa mga patayng lawas nga mananak, mga patayng lawas sa tao sa unang panahon. Nganong ang major or primary supplier sa oil na aman sa Middle East? Ngano man na? Dili man lagi sa Asia, dili man lagi sa Europe, ngano man gyud sa Middle East. Kay didto ang istorya sa kalibutan nga daghang nangamatay sa panahon sa lunok ni Noe. Imagine sa kadaghang mga tao didto, sa kadaghan pong mga mananak, pinili ng ibang mga mananak na nakasulod sa arka, pero ang mga tao, 8 lamang ang nakalatas, 8 ang naluwas, buhi nga giluwas. Kay kaning kaluwasan mga igsuo, dili biya kanang patay, kanang nasa minteryo maoy luwason, kanang buhi maoy luwason nga makalatas sa kamatayon. Nga ang tao nga nagpadulong sa kamatayon masumpo munay tinuod nga kaluwasan kay gani kanang tao magsakit kung tinuod manggaling nga ang kamatayon kaluwasan ay kanang mga magsakit ayaw na lang mo pa ospital pasalamat mo ay nagsakit na ko hapit na ko maluwas pastilan baliktad man ang una nakanunay mangani natong giampo sa Dios nga hatagan kita og kapiskay sa panglawas sa kanunay nga naman aron nga makalahutay kita sa mga katuigan kaysa daghan nga mga henerasyon mga igsoon kaning atong henerasyon karon nga gikan ni Adan unang henerasyon si Adan natapos na kanang ikaduhang Adan na anak kita sa ika 89 kahenerasyon gikan ni Adan kaning atong panahon karon munang naisulat man nga ang katapusang Adan nahimong espiritu nga magahatag og kinabuhi aron matuman pod ang gipropesiya nga sa ulahing mga adlaw kani ikapito ka milenyo nga ang espiritu sa Dios igabukbok sa tanang mga unod.
No, plural, igabubo sa tanang mga unod. Mo na pangutanan ako ganina, tanan bang mga tao kay na may unod? Mabubuan ba sa balaang espiritu sa Dios aron makabaton og kinabuhi? Dili kay matud pa ni Zacarias, do na may mga patyon sa Dios. 2/3 man, 1/3 man lang ang ibilin nga gitawag dayon na og due time panon giandaman sa gingharian sa Dios. So kining gingharian sa Dios mga igsoon, wala man ni magpihig ug unsa mo nga denominasyon. Kay plano sa Dios, gipadaghan sa Dios. Dinhi sa Pilipinas ang mga denomination, speaking of Christian denominations, no, sa pagka-Christian, kay hangtod karon nagpabilin lig-on nga ebidensya sumala sa sulti ni Kristo nga nasod nga namunga sa mga bunga niini. Kristiyanos, pagtulunan nga maka-Kristo. Nagdaghan kayo mga born again nga natuko dinhi sa Pilipinas. So unsa may koneksyon anang usayon lang nato. Koneksyon anang born again sa programa sa Dios. Kay sa panahon nga dito pa si Kristo sa Israel, nakigsulti si Nicodemo. Mao to siya ang sa ilang conversation nga iyang pangutana unsaon pagsulod sa gingharian sa Dios. Matud pa ni Kristo, gawas kon ipakataw kapag usab mo na born again. Ang una-una ni Nicodemo, unsaon man pagpakataw ng dakong tao, musulod pa ba sa sabakan sa inahan? No, dili material kundili spiritual, no, kanang pagbagko kay matud pa pagbagko kamo sa espiritu, no, kinahanglan ipanganak kita sa espiritu. Sao man pagpanganak sa espiritu nga atong mailhan kanang atong inahan pod sa espiritu. Kinsa man ang atong inahan sa espiritu? Matod pa sa Galacia 4:20, kay ang Jerusalem nga naa sa itaas mao ang atong inahan. Nan kay do na may bag-ong Jerusalem, asa man pangitao nato ang atong spiritual mother nga mao kanang bag-ong Jerusalem. Dili mawala ang pagkabalaang syudad ni ana mga igsoon. Mao nga dinhi sa Pilipinas gipadala si Dr. Jose Rizal aron sa pagsaksi sa yutang saad, kay diha sa yutang saad mo gawas kanang balaan nga syudad. Munang 81 years gikan siyang pag-abot niadtong July 17, 1892 sa alas 7 sa gabi. 81 years gikan niadto mitumaw kanang balaang syudad nga mao ang Dapitan City pinaagi sa usa ka decree ni Pangulong Marcos, Presidential Decree number 105, signed o iyang gipirmahan niadtong Enero 24, 1973 nga 81 years eksakto gikan sa pag-abot ni Dr. Jose Rizal dito sa Dapitan. So doon na may pattern kanang 81 years na kay kadtong dinihog sa unang panahon, kay doon na may gisulat nga history repeats itself, ang namao kaniadto mamao karon, ang nahimo kaniadto pagahimo karon. So unsa may namao kaniadto? Usa sa mga namao kaniadto niadtong tuig 538 BC. Migawas ang dinihog sa katauhan ni King Cyrus the Great Hari sa Persia nga nagsulat sa usa ka decree sa pagpahiuli sa nagunob nga Jerusalem. Natukod pag-usab kadtong Jerusalem niadtong tuig 457 BC. So gikan sa 538 BC paus-os ang pag-isip sa panahon ng mga katuigan kay negatibo kana nga milenyo, millennium 4 negative ang pag-us-os, no, negative year, negative millennium. Gikan sa 538 BC ngadto sa 457 BC nga nahiuli ang nagunob nga Jerusalem, restoration of Jerusalem,
81 years nga pinaagi sa decree. Nan kanang Jerusalem balaang syudad man mao nga timaw pod ang balaang syudad sa Pilipinas pinaagi decree ni Pangulong Marcos. Dili to mugna lang una-una ni Marcos sa iyang una-unaan. Diktasyon kadto gikan sa Dios nga kinahanglan mo timaw umulutaw diha sa balaang diha sa yutang saad kanang balaang syudad kay mao kana ang nakatago nga bag-ong Jerusalem na sa Pilipinas karon. Mo nay atong spiritual mother. Kung dili mo mudawat ana unsaon man ninyo pagkahimugso sa espiritu na di man ta ipakatao kung walay inahan, walay amahan. Atong amahan mao man ang Dios, nya kinsa man atong inahan. Sumala sa balaang kasulatan kay ang Jerusalem mao ang atong inahan, kay aron tawgon kita og taga Jerusalem. Bag-ong Jerusalem, mga bag-ong katawhan sa Dios. Dapitan City, mao kanay hinungdan nga diha pud sa Dapitan City una sa tanan kanang dugang sa Dios nga deuterium diha pod magasugod. Kay diha man nagsugod ang istorya sa gingharian sa Dios sa tibuok kalibutan. Naingon nga sa tibuok Pilipinas. Diha man sa balaang syudad kay ang main office o central office, ang kapital aning gingharian sa Dios kanang balaang syudad Dapitan City. Mao kana ang nakatago nga bag-ong Jerusalem. Aron nga ang Pilipinas sumala sa damgo ni Haring Nabukadnezar mao dayon ni ang mahimong ikalima ka nasod nga mahimong haring nasod sa tibuok kalibutan. Wala na ikaunom, wala na musunod ani. Mao na ni ang nasod nga mugahom sa tibuok nga kalibutan aron matuman kanang nahisulat sa pinadayag 11:15 kay kaning gingharian sa Dios mga igsoon dili man lang ni magistorya lang diha sa usa ka nasod, particularly din sa Pilipinas, kay tibuok kalibutan kaning gingharian sa Dios magasugod lang din sa Pilipinas. Kay ang tibuok kalibutan mga igsoon kompos man kana og mga nasod mao nga dunay kapital nga nasod sa tibuok kalibutan. Mahimong haring nasod nga mumando sa tibuok kalibutan kaning atong nasod sa Pilipinas. Aron matuman ang naisulat sa pinadayag o bugna sa lain nga tawag kapitulo 11:15 matod pa og mibudyong ang ikapito ka manulunda og misunod ang dagkong mga tingog didto sa langit og sila nagaingon ang gingharian sa kalibutan nahimong iya sa atong Ginoo og sa iyang Kristo og magahari siya ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Asa man mang nasura dito pa ba sa nasod sa Israel? Dili na, dinhi na sa Pilipinas. Munang pagkabulahan kitang mga Pilipino. Munang dunay kanta makahinuklod kaayo kanang ako ay Pilipino. Kantahan ninyo na unya. Sudunga o sabtan ninyo kanang kahulugan. Ako ay Pilipino unsay dugo. Maharlika. Tiya mo nang maharlika. Dugong hari na. Kay kita ang mga nakatago, hidden Israelites, ang mga Pilipino. Kita ang mga bag-ong mga kaliwat ni Jacob o Israel, kay kining Pilipinas, yuta ni Jacob o Israel. Munang bulahan ang mga Pilipino. Kita unta ang mga anak sa gingharian sa Dios kay natukod din sa Pilipinas. Pero doon naman po'y warning, no pasidaan, nga anak na unta sa gingharian sa Dios. Pero doon na may gisulat, nga ang mga anak sa gingharian sa Dios, igatambog ngadto sa labong kangitngitan,
nganuman kay dili man tanang mga Pilipino ang mudawat sa gingharian sa Dios. Warning biya ni. Matud pa sa Mateo 8:11 ngadto sa 12, matud pa, og nagaingon ako kaninyo nga daghan sa sidlakan og kasadpan ang muanhi. Asa man muanhi sa Pilipinas? Og mulingkod kauban ni Abraham, og ni Isaac, og ni Jacob sa gingharian sa langit. Apan ang mga anak sa gingharian pag-aabogon sa kangitngitan sa gawas didto aduna unyay paghilak o panagkagot sa ilang mga ngipon. Unsa man ang sa gawas wag tay labot. Ang gawas ani mga igsoon kanang kamatayon. Kay buhi man ang mga tao nga makiguban ni Kristo kay matud pa sa Dios, ako ang Dios ni Abraham, ako ang Dios ni Isaac, ako ang Dios ni Jacob. Ako dili Diyos sa mga patay, kundili sa mga buhi. Munang aron kita mabuhi, matag usa ka libo ka tuig, andaman kita dugang kaning deuterium kay kun income na matag bulan ado naman kitay bahin katumanan sa tagna ni Isaias nga sila magakalipay sa ilang bahin. Sa manang bahina, bahin sa income sa deuterium. Kay mo na ipuli ko inighubas aning oil. Kay matod pa sa mga pagtuon sa mga sayentipiko nga ang oil muhubas sa 2023. Nya doon na po'y nagtuon nga mahubas magsugo 2018, 2019 naman karon. Munang kumusta pag-update mo sa balita dito sa Middle East, no? So classified information wag gina nila gipahibalo nga hubas na. Mao nang ang kontrata sa Saudi Arabia sa mga trabahanteng Pinoy, doon na sila gitawag nga Saudization. Kutob lang sa 2022 pauli una ang mga trabahante. Kaya wa naman sila ikasweldo, kaya wa na may income. Munang so lahing mga adlaw ang Pilipinas na po dayon ang mainila nga supplier, the only country nga musupply og deuterium sa tibuok nga kalibutan. Nga sumala sa sukod, nagihatag sa Dios sugod anang 2022. Kay duna pay 5 ka mga pangulo o presidente ang Pilipinas nga paabuton human sa termino ni Presidente Duterte. Kay human sa 5 maunay makumplito dayon kanang 20 ka mga pangulo sa Pilipinas. Kay kini ngatong nasod sumala sa propesiya ni mahal na Haring Philemon Oriam Bonanza, gitagan-an lamang kita og 20 ka mga pangulo. Nya kaning 20 ka mga pangulo maunay magbahin anang usa ka century nga sumala sa giingon ni Dr. Jose Rizal nga Filipinas dentro de 100 años, 100 years. Kanang 20 gitunga sa duha, pulo-pulo. Ang unang pulo gikan ni Aguinaldo ngadto ni Pangulong Marcos sumana sa 40 ka tuig. Aron maisip ang laing pulo na magitan si Madam Corazon Aquino, dili siya apil sa unang pulo, dili pud siya apil sa ikaduhang pulo, na magitan siya ang naggap. Mao nga kaning ikaduhang batch nga pulo mao na ang gisambingayan sa napulo kadalagang birhen nga ang 5 kanila gitawag kato sa Dios og mga buang-buang kay walay lana. Kanang lana nga gisgutan sa sambingay gihatagan ni Malnari Philemon Oriam Bonanza og kahulugan nga deuterium. 5 ka presidente nga sa ilang panahon dili pa ihatag kanang deuterium, gikan ni Ramos, ni Irap, Arroyo, Pinoy ug karon ni Presidente Digong. Nya kanus aman mahuman kanang termino ni Presidente Digong sa 2022 man mao nga sa 2022 magsugod dayon ang una sa 5. Kanang 5 mao nay mga buutan nga birhen nga nagdalag lana sa ilang panahon ihatag sa Dios kanang kadagaya sa Pilipinas una sa tanan kaning deuterium. Ngunang sa dili pa maabot kanang panahon na
Pinaagi sa The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, inubanan o pag-abag sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation nangita og mga beneficiary. Walay pinugsanay kay libre man lang ang pagpanglista. Nauna sa tanan gi prioridad ang mga kabos. Mga igsoon, ingon sa napupos naman ang mga gutlong ng gihahin kanato ni ining kagabion karon. Sa ngalan ni mahal na Haring Philemon o Riam Bonanza o sa kinatibok ang puwersa sa gingharian sa Dios o sa ngalan sa regular nga angkorman nga si Haring Juanito Magkalisang, kani ang ubos yung igsoon, higala sa kahanginan, si Edgar Ligutong, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, mabuhay Kingdom of God.